berusaha mangabuhat, makita sa bagong testamento. Nagasaysay sa kaagi sa unang mga magtutuo, nga nagampo ug nagpaabot sa pagkanaog sa espiritu, nga gisad nga tukan nila sa Ginoo. Ang libro sa mga buhat nagsaysay sa mga sakripisyo, aron lang nga ikasangyaw ang paglaom alang kanimo. Labhag bunok ug latigo ug ang uban gipanagbato, walay kaso kay langit man pod sila miadto. Ang libro sa mga buhat may sugilanon, puno sa gugma o pailob nga walay sama, nga nagdaig bisan may gapus o may kadina. Ang libro sa mga buhat nagsaysay sa kaagi ni Pablo, kanhi maglulutos na bantog sa ngalan nga Saulo. Nahilo ka pa kay naigo sa sidlak nga grabe kasulaw, siya nahalap balipod og tulo ka adlaw. Ang libro sa mga buhat may sugilanon, puno sa gugma o pailob nga walay sama, nga nagdaig bisan may gapus o may kadina. Si Pablo wala maglangan sa paglakaw aron pagwali sa mensahe nga kaniadto, iya nga gipakawalay bili. Alang kaniya ang pagminsahi padayunon, dili bali kun siya napod maoy lutoson. Ang libro sa mga buhat may sugilanon, puno sa gugma o pailob nga walay sama, nga nagdaig bisan may gapus o may kadina. Daghan pang mga istorya nga wala na lang nako hisguti, sama sa kang Esteban nga ang langit gayud na abli. May namatay unya na buhi, may bakul nga nakabarog, masakiton sa grasya sa Dios kini na baskog. Libro sa buhat angay nato kayong basahon, libro sa buhat angay nato kayong basahon, libro sa buhat angay nato kayong basahon. Hinaot nga kining simple nga awit nakahatag og dakong kadasig alang kanimo. Thank you and may God richly bless you. Thank you.
Thank you.